presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan, Tifon Morales, and then akong partner sa diri, si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita ha? Always say a prayer, mga kaisunan. Unaw na to ang pagpanalangin, pag-ampong ito sa itong labang magagagaw. Lord, thank you kay Lord. Sa maghihatag ka namong grasya sa matag adlaw. Salamat kayo. O sa tibok libutan, ang kalinaw nga mong ipangandoy. Ngayon mong ihatag usab diri ka namo. Salamat kay Lord. Salamat kayo. Bueno, dito maglangan na magalan, no? Di pa day. Ang ako sa mga grasyang produkto gikan kini sa marketing sa manin mo sunod, no? Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Mutapang, Kaya Kang Ipaglaban. Okay, ginawa kini sa Seed Marketing, Tatak Magaling. Mapalit kayo sa tanang butika o sa Shopee. Okay, bueno, suwatan po ko rin itong hatagin ng pagtagay, no? Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang singan nga Chito. Kini, gibawatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Chito. Kini ako problema, bahinis kong asawa nga usahay ba, mukalit og tukar ang nervyos. Ilabi na og kadang magubat na, sos, lain kayo. Labi na gubat sa laing nasod, human. Nervyos na yun. Pero aron nyo masabtan ang akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ng tanan, ha? Misangpot na yun ang kamaldita sa babaeng kuraga. Ay, sa naman tao ni kalimutan. Hindi naman kini masabot. Oh, ha. Dahil yan, usap ka na kisagaway, di mo? Da, makalagot tayo eh. Usa lagi. Tanawa na, Gwit. Nagpalit kong sibuyas Bombay. 50 pesos. Duwak-duok. Basta ko pag itlog mo yun ni Chito. Ang yapil man mo kung itlog. Pita sa ni mo. Yan, nagpalit ko bugas. Nauntay barato ra. Pero, pastilan bugasa. Mas lagong pa si mong itlog. Ganasan. Ganun yapil mag yun na di mo. Ay! Pero ang gikalagutan, gina kong maayo. No, kay nalingil sinang salon si mong utang. Ha? Unsa man? Naadi ko yung utang dito. Naa, kay nalingil, good. Unsa mo ko yung utang dito? Imong itlog. Saan ko sa gawin? Ang kataon. Imong giutang ba itlog? Nalimot na ikana. Gahapon, itlog ako gikuha. Wala sa babayre. Sumaa lang nimo, ikaw may nagkuha dito. Muro na bayaran ito na ako, day. Pagutan na imong itlog. Bungo sa ito, pagkakinod. Ay, natural yun ang Mari, uy. Basta maggubat na ka ni Mari, ha? Mumahal man yun ang mga palitunon, kay maapektahan man na. Mao ba, Mari? Oo, uy. Dako kayong epekto, ana, basta maggubat na Mari. Labi na karon nga ang miapil na ang USA, di ba? Nawa na. Samot. Og nahibaw ka, Mari, kung unsay delikado kayo, Mari. Ay, wa gyud Mari, unsa di ay? Og mo apil ang Pilipinas sa gubat. Ha? Wa na samot at kuyaig, ani? Ha? Nganong mo apil man ta, Mari? Oh, natural. Kay kalyado man ta sa Amerika. Sa ato pa, Mari, mo apil gid tani. Oh, depende, nagkida, Mari. Aw, Ginoo ko, ahaka gud ay ani. Ahak mo lang, Mari. Muna'y delikado kayo, Mari. Kay unsa may atong ikumbate in town, uy. Kung mag-apil-apil ta sa gubat. Pero tanaw ni mo, Mari, mo apil gid ta. Oh, manigiingon nila, Mari, nga WW3. Unsa na, Mari? Wrestling na? Sa wrestling taon, oy.
Kanang WW3, but ipasabot anak. World War III na, but ipasabot. Gubat na, tibuok kalibutan. Ala, hinuo ko. Diyan mahitabo na Mari, asa mong taon-taon mo nago ini, oy. Ay, angay na nato pangandaman, Mari. Ako bitaw, nangandam naman ko, anak ba? Yung kaso, mahitabo kina. Unsa may mga pagpangandam nga imong gihimo, Mari? Uy, nangayon ako pasaylo sa mga tao nga akong guan di kasaban, Mari. Hastang akong bana nangayon ako. Ikaw, Mari, angay sa kauy nga mangayo, mangandam kang daan, ana. Unsa man lang ko pagpangayo nga wa man ko'y sa kong bana, Mari. Masiya pag gani dunay sa na ako. Isa na, Mari. Angay yutang mangandam, tanan pangandaman, mauy buhatan na. Hala, no, kadelikado din ng World War III, Mari, no? Oh, delikado, Jud, Mari. Dili man ingon sa pagpanghadlok hang ako. Kini pasidaan lang daan pa. Ang kinahanglan mangandam yuta, kung unsay angay na tong buhaton, andamon. Kining Mari, pananglitan og mahitabo gid na. Asa ka tatago, Mari? Aw, ako, Mari? Kitugyan na lang ako ang tanan sa Ginoo, Mari, oy. Sa ngato naman noon, sa ato pa, mangita day ka ang nagkataguan, Mari. Aw, kung may kataguan, Mari, tago na lang yung taon-taan, eh. Pastilan. Hala mo, larga na lang kami, Mari, uy. Oh, niya, asaban ka larga, Mari. Nga dito sa laing nasud na nagubat magyapon to dito. Oo, di ay no. Pastilan, may asa, day, may tago, day ani, Mari. Maunay problema, Mari. Kayo pananglit, bumbahan tag-apil din, he. Na, ambot lang. Papas kita, ani, Mari. Oh, sige, Mari, eh. Di na ko magdukay, Mari, eh. Mauli na ko. Mangita pamig-asa, may anay mo tago, Mari. Ay, Mari, kakita gani mo ingna ko, Mari, ha? Kay mukuyog ko ninyog tago, ha? Apa sa yan, amo, Mari. Kinuko ko. Dog Chito. Oh, di maga. Kaya rin mo eh. Papatel nung agay. Kaon lang ko atong kabuti gihatag bambina. Porbida. Suman, mga on pa tani. Dong, kadungog kas mga balita ron. Saan ba sila balita? Nagkupat naman di ang tagalaing nasudong, no? Ah, so grabe kay eh. Kita ka TV. Sus, grabe hasgira lagi. Unya pananglit og moabot ni sa ato ang gubat dong asa man taan ni manago. Oh, gamito na ang imong abilidad. Mayo mo kay kana. Say maayo. Ha, di man kakita ni mong mga maniningil. Di man kasakop. Kay maayo mo kay kamdag tago. Abida sa nimo. Lahi mo lang tagos paniningil dong kay di man na sila makapatay nato. Ay, nagkapanik na unsa biya tao. Layo kay gubat sa ato eh. Unya lagig maabot dinhi unsay buhaton nato. Kapil ka gubat! Hala. Dili dong. Kinahanglan nga mangita gyud atong kataguan. Asa lagi tagtago taon. Sa kabinet ka dong. Bigyan na unsang sabi. Kabindit sa mata. Asa lagi tatago? Relax na. Giminaw lang sa panahon. Pero ang ato nga makapangandam tangdaan, ang naman sa rog anak patamangitag kataguan og magbinumbahay na sila. Relax lagi na unsa ka ba? Di lang gini madag-relax, oy! Ug makakita kalas ka ng balitas TV ay wa na maratol tag-apil, oy! Mao ganing relax lang. Dog Chito, kung unsa man kadisa ni mo nako diri dong pangayo na lang daag pa sa ilubi. Pog di mo. So saan ako nang mangayong ko nimo pasaylo? Adili ba ka nang basig nalimot lang ka ba? Limot yung mata saba di ay. Basin ikaw. Na, yabag unsa man kun ako sa mo? Basin nalimot mo ka. Nayabag ako Oh, naman ora ni diya? pangayo og pasaylo na unsa ka man. Ay relax lang oy, bida. Ay kapanik. Layo ra kay tinod. Relax. Ako yung nakita mo, panay kita akong kayo akong asawa. Kayo saon, sige magtanaw ng YouTube taon. Mao nga, ang ako game mo, ako lang ang giputol ang among wifi. Ano gipaputol man nimo ako ang wifi? Ano di ka mo si tanaw ng mga balita sa YouTube, boy? Hala niyo unsa ang mga to pagkaibaw nga gi-attack ta dire? Ay karato, lagi na unsa man taon kami. Ay dili di gyud na malikayan. Mas may na makapangandam gyud ta oy. Ang imo damo no, kung asa ka, o gubaton galita dinhi, og unsay gibuhat sa mga maniningil, mausay buhata day. O unsa may bote may pasabot nga ang gubat murara og mga kanang maniningil? Badi ay bida, nervyusa gyud mo. Relax lang. Pre. Pre. Kay numdum pa ka atong imong gihuwam, pre, nga pala, pre. Ah, oo, kay dumdum kay pre. Matay, pre. Mag-ubat na lang, pre. Wa man gyapon to nimo mauli, pre. Aw, wa pa ito na kong uli, pre. Wa pa taon, pre. Oy, paliw ko ato, pre. Kay
Gamitunon kayo itong palaha, pre. Ano, paday kasi nyo? Dili, pre. Magkupkop ko daan para in kaso og magubat yun. Aw, na may kataguan. Ha? Oh, at parehas malang paritino, pre. Gihuman sa niya akong piko. Warsan giuli. Wapataon ko mauman og gubko ba sa amo, pre. Paritsinoy! Dati ka niya, Paritsinoy! Wapataon ko mauman og kaot sa akong sa muluyo, pre. Nga rin kautsan mo, pre, ha? Nga no? Agi pangandam, pre. Sa umabot, kibaw ka na. Nagbinumbahay na dito sa laing nasod. Ngiga ko nyo na, pre, no? Nangandam na gani mo, pre. Anam ni, advance thinking mo ni. Sam kay. Ikaw ni, pre, wala ka mangandam. Sa una ko magpagandam. Gagihuman man ninyo ang akong palaw piko. Sa una ko pagkautan niya, be? Ha? Akong kinamuton. Probeda. Ugma lang. Ugma, iulit na ako, pre. Lamlaom na to akong kikaot, pre. Pre, kadito, pre. Ay mo pag-isgot na gud ng kaut. Naunsawan mo, eh. Og mag-isgot mong kaut. Ikaut ko ari ako buko-buko kay katol kayo. Probeda. Tinuod na inyo, pre. Ha? Pre. Oh. Parehas dito sa gibuhat sa ubang laing nasob, pre ba? Oh. Nga nangandam sila. Silang tanan halos, ha. Danas ilaw magpuyo. Kaya puyo ilaw, pre. Inyo, ha? Dali ataw na ninyo, eh. Kaya ako wapa ko nagkaot ito ramo. Ay, sos, mo bisag adto mo ilawom sa yuta na ang US. Dana sila gitawag ko kanang bunker bomb. Kanang musuksok itong kinilawman sa yuta. Adto nito buto patay na kaya buto. Pintaw sa no. Mao, pre. Tuwa ng Pero bubat, eh. pangandam lang gini nga mo, ha, pre. Ang angog, anak bata magkaot sa adlaw nga magbinumbahay na. Mauro, pre, mauro. Naunsa mo gud porbeda. Ay, uli nyo pala, pre. Hay, gamito na ako, pre. Uli ko to kuma, pre. Day. Ngandam na din sila sa Peritonyo, sa Peritino ba? Nagkawat na silang daan sa ilahang kataguan, day. Ha? Nga ikaw, karos amang kamangandam? Unsa ang tao sa kalayos tinuod ang may tabo ni sa ato, eh. Oy, Chito, why ko mo og mangandam, Chito? Oy, kaysa uwahin na unya ang tanan? Mao sa doon. Mga pangandam na diha kung unsay angay nimong andamon para ini kapaka-paka na, aw na natay kataguan. Porbida sa nang istorya ha sa taon. Mamatay mangyapon to. Hala, nga nang mamatay man taga nakapangandam at tandaan. Anong dili man? O magubat. Ato tabang daw sa ato tabang nago sa underground. Unya usa mi kanon na to dito ha? Ato mamatay gyapon to igutom kayo. Ay, apilon sa di mo nas magpangandam. O sa buot mo pa sa butan, day? Malit tadaan og makaunsod sa usa ka buwan. Ay, Ginoo, maglistol. Balitag andam sa itong kanon sunod ugma. Dong, Unsa? Sa kabuhan ba noon? Sa kalisura ng kalaki ni mo dahil. basta pangitag paagi. Importante nga maluwas ta inikabot sa panahon kung magkinaunsa ng kalibutan. At least magubat man, buhi gihapon ta. Pero saan lagi na ito pagpangandang mo at kwarta? Pangutang. Pangas ka! Oh, Pangita dito kautangan para makapalita daan sa atong makaunsod sa usa ka buwan. Ginoo ko ni mo mayawa. Magalita ka bayan taon sa uban itong utang niya. Karoon, pautan mo na sa tanim mo. Yung sabi gusto nimo. Di man tuto mamatay sa bumba pero mamatay tas gutom anak iha. Day. Gutom naman yung kay ko, no? At kang lisura yun na tao, no? Unya ta mga andam, day. Wa pa man tayo gubat, day. Hala, uy, unsay unya na. Unya na ka mangandam og magubat na gyud di ay. Asa mo man makapalit og para konsumo og mga tindahan, mabungkag na kay gipambumbahan na. Ito mo taon. Mag-ampol ta Ginoo, day. Layo lagi taon kayo na may tabo. Mag-ampol na taon, ampo. Unya na day ka manguros o magkilat ta Chito. Bida sa nimo, eh. Pakit ako no kuoy sa imong pagpakabana oy nga nangandam pas umaabot. Ay, Bisa kabala ka. kamay lang mga pagpangandam in taon Chito. Una ko, Mia. Bantay pa mo reklamo ka. Naiyapag. Lihok, oy. Ayaw pulo sulti lang diha. Pakita sa na nangandam sagka. O, lagi, mag-una-una pa ko. Dong. Unsa man ni, oy. Unsa ang gibuhat nimo, oy. Pangandam ni day. Kay magubat na. Sige na kay. Hapit na. Unsay hapit, ha? Unsay hapit? Hapit ang gubat, ha? Ha? Bida, be. Hubo na. Ha? Ay basa. Unsa ko nimo? Chirchiro, ti ka day. Pangandam ni, ha? Magubat, ha? Unsa ka, oy. Gusto mo ka mangandam, ta? Sige.
magturdak tang duha, ha? Kaya ini gubat, di naman takong lugar. Dari, Rebe. Kinuupo sa man ang binuanga. Ay, unsa man ang binuanga? Pangandam, day. Eh, dan nagtiba mo itira di mo. Ay, Lord, ani, uy. Wa ka reklamo akong asawa. Kay pagpangandam lagi ito sa umaabot nga gubat. Pero, taon yun, ay. Pero tigod taon nervyosa sa kong asawa. Lagi taon, kay lagi. Makakita rin siya sa balita sa radyong, daghan kay patayin taon sa laing asod. Manervyos siya. Daghan ang mga bahay nga, mga building dito nga bungkag. Kay gibumbahan taon. Maunang nahadlok taon kayo akong asawa. Kay basig, ang Pinas taon ko no, unsa ko ni buhaton sa akong asawa kung maoy bumbahan. Bisag unsa na kong pasabot, labig yung taon niyang nervyos. Kay lagi, mga batay lagi tungod sa gubat lagi, bumbahan ko ng nuclear bomb ang Pilipinas. Unsa man akong buhaton na niya taon, palihog tabagi ko nyo Bambi, Ate Pres. Unsa man, kung kamoy pasultihon, Chito. Goliath. Good morning, Ate Pres. Good morning sa tanan. tanan. Thank you kayo. Namati na to karon. Ate Bam, good morning, Bam. Hello, my bunda! Ate Jujin, good morning, Ate Jujin. Yes, good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama nga padayong ni palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi nya gawas ana ayo sad mo kalimot og palit sa Don Pepe Dark Chocolate kay lami gid siya. Unya taas ang energy. Unya sad mo palit sad mo sa Diamond Yema, sa OBM Special, sa Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath. Atong sender si Chito. Chito. Si Chito, Ate Pres, ko anragod kanang simple raman ni iyahang problema kay ko anra kanang iyang asawa nervyosa kay Ate Pres ya tungod lagi aning bag-urong mga balita kanang nahitabo sa laing nasod Ate Pres. Gubat o lagi taon nya mao na dali kay nervyoso ni asawa pangandam taon dong ang gibuhat Chito Ate Pres. No, sige, bantay mo reklamo ka, mangandam ko. Iyang gilabtan niyang asawa. Giturjak niya, Ate Pres. Unsa man niyo siya, pangandam ni gubat, kay dinata kay nani, basta magubat. Panamilit? Pangandam ko sa gubat. Kay ini kagubat ko, di naman sila makain nato. Bitaw no? Oh, nya mao na nga mangandam yuta sad ampo lang yuta. Ampo lang. Oh, ampo lang ta. Dili mo abot no, dili nga malinaw na ba ang tanan no, di ba? Unay gubat, unay samok. Tinuod na ilikay lang tas mga kadautan taon. Nya ako na i-regard si Miss Inulog de Ate Pres. Nga kanunay gini siyang mamati nato. Si Lian Mariano. Thank you kayo ni Minday. Salamat sa ding ikuan ba yung pagpaminaw ni Joyce Sala. Det sa Pardo. Tigpaminaw gini siya nato kanunay. Thank you, Joyce. Bam, unsay mo kasulti kay ngayo taon siya tawag ka ng tambag Ate Pres nga unsa mo kuno iyang buhaton taon niyang asawa? Bam, unsay kasulti? Paminaw. Kani kay ilang gikado kanong mahitabo tungod kay ugsa kanang inato lang ang pagkasulti mingon ra ba bisag tuwa dito ang gubat og sa mga katigwangan pa kuya og mapiskan kita. Di ba? Ari ka dire sa Old Testament. Jeremias 29 versikulo 15. Versikulo magsugod tas 13 nga res 14. Mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo sa dihang kanasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. O makaplagan gayud ako ninyo ug ibalik ko kamo sa inyong nasod. Kani kung magubat katibulaag man Goliath no iya panagan pa ko ning gibasa. Apan watras diri gamay diri sa verse 11. Jeremiah 29 verse 11 matod pa niya. Ako lamang ang nasayod sa ako mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay, maalaot ug paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Sa ato pa day Goliath, kining ato mga kabalaka, kasi may tabunan ko, gubat mga ganun. Siya naglaraw na di ay daan. Siya may nabot atong mga laraw, unsa kita mo ni. So ato na lang isalig niya tanan.
Kaya sa ako nang ibasa karon, pananglitan og magubat, nanagan ang mga dito gikan sa Iran, gikan sa Israel, nanagan sila managan. Karon kay mato pa nag-ceasefire, ang ubang nga wa madayon og uli gulyat, mamalik sila. Pero kung ano nga, nag-ceasefire naman siguro. Wala kay mamalik sila, ibig kadto nagpalista ko nga para mauli sa Pilipinas, unya kinahusay naman, mamalik sila. So naigo diri sa akong gingon nga ibalik ko kamo sa inyong nasod. Kung mangita kamo kanako, makaplagan ako ninyo og ibalik kamo sa inyong mga nasod. So mao ni Rocky naman kasi nga itong senior. Rocky is tagaminto. Chito! Sir Chito, ingnay mong asawa, oo. Inay mong asawa. Mia. O kinsa mo ubang mga silingan ni nga may bati o kabalaka, may tungan ng ingon nga gubat. Bisag asa pa kamo kay dunay mga ekipo karong bisa unsa pa kalawom sa yuta yung gikaut mo abot dito ang pagkabungkag. Sa ako nang gingon para mo payupay yung kabalaka basahan ninyo ning Jeremias 29 bersikulo 11 ngadto sa 14 ngadto sa 15. Kay giingon diri usbuna ko magkatibulagan ni kita tungod kayo paningon siya ug mangita ka namong kinising-kasing makita anak ko ninyo ug ibalik ko kamo sa inyong nasod. Unya ma-attract sa direpita sa verse 11 ingon siya, ako ang nasayod sa ako mga laraw alang kaninyo. So dili dito mag-una-una gulyat. Bato ko dito kay kuno. Siya mo magbuto ka sa siya mo nag-aagak so maguwat na lang ta ha. Kay sa asa ta day sa mutago ta ilaw bisag unsa kalaw mo Ate Pres kay kanang banker buster Ate Pres nga mao imong suktok gikan sa yuta ang gusto dito mga gilawmon mga 50 ka pulgadas ang gilawmon. Mo ba? Bungkag ato sila ang yuta kurog murag linog mapatay ra gyapon ka. gulyat. Maore usar sina Ate Pres kaning ang US rapsad mao na ana. Pero ang ubang nasod wa na sila. Bam! Ako ba murag nga igo ko ane? Ano man? Murag gagubat karon nga akong kinabuhi. Ano man? Ni uli ko nung iyang ex. Magsige sila away. Ngayon nun po kuno sa akong boyfriend. Paulit inyo. Boy, ito katawag nga ni Aka. Hindi ko uli, ana. Magkabalik ka mong nasod, no? Salamat mo ka na kanin taluman, no? Good ako ang pasultihan.